Andito tayo sa Barangay Kabatang, Alicia, Bohol. Tapos ito ang nadatnan natin. Sa kabila ay may isang pasyente na kung saan napilay o nabali yung kanyang paa na kung Inihahandog ng alas 4 sa hapon, guys. Nakita ninyo na nagsugod na sa after ni sa nag-live ko. So nagsugod ng sadyaw ang mga kahoy sa palibot. Alas 5 sa hapon, guys. Samtang maunay ang sitwasyon sa sud sa merkado sa Alicia, Bohol. Diin nakakuha tawag video na kapangkayo tawag video from Jefferson Hotel, kaya dito man sila sa sud sa merkado. So nakuha ang nila video ang actual situation sa sud sa public market sa Alicia, Bohol. Sige, 5:30 in the morning, guys. Nangyari ko sa ng tindahan. And then dari sa sud sa merkado. Then sa Jose mga taon na nahitabo sa among sud sa merkado, guys. Sud sa tindahan namo. May pakita ninyo unsa kabangi si Udit ni Poso-Poso. Basta matanan diha. So mo ni ang nahitabo sa sud sa merkado. Kini diyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mga 8 man siguro ni ka black tinda, 8 ka pugawa sa tag sa mida ni kakuan. And then mao ni ang kalunos-lunos nga nahitabo sa among mga pangkabuhayan, among panginabuhian. Giadso-adso in town pagkusok-kuso among tinda sa sod, guys, nang basa. Paano na to? God, di pa maklaro kay kuan. Anda na tamag panda ni video, di pa maklaro, ngit-ngit pa. Ay, nanay.
Dini sa likod sa merkado. So guys, neta sa office namo sa SB office. Sad to say, nga na ni forma. Oh my goodness. Opaw jud. No ko. Ho jud nabilin in town. Okay ra daris ubos. Murag dari tas taas. Mo ni ang kag gilid-giliran sa ubaha na pod. Hoy Ginoo ko gipangot. Ugtod man jud taon oh. So, ano ang likod sa office. Yan. Darita. Ang center, to apod taklap. Di adjot kinaloodyan aga mong office. Oh my god. Uy Ginoo ko. Ano na. Muna na munisipyo sa Alicia. So kakarong panahon na. Wa jud pa sa ilo ag mga kuan. Pati engineering, GSO, asesor, ag pulis, ang kani jud. In town agamong kuan. Agaw laptop dana. Ginoo ko. Agaw mga files. Agaw computer. Agaw tong laptop, ako tong kagalingong laptop. Wa man gid tayo gibilin oh. Upaw man jud as in. Dare, ang Christmas tree, ang dating makulay na Alicia. Ngayon, ayun, lubog sa baha. Ag mga bay. Ginoo ko. Saon pa ni pagbangon sa Alicia. Madala man tagway mga kaswalte. Super ka-audit. Anong ginawa mo sa office namin? Traidor ka-audit. So, muna ni pormaron sa Belen. Ang pikak nawa ning lupad. Ag mga tao na makwit. O ang dating makulay na plaza, yan ang nangyari. Tapos yung Christmas tree, tora Christmas tree, ning lupad dana ng Christmas tree ning balhin na dito kilid. Walang iya ka audit. Ikaw yung pakanan ng lahat na ito. So pagbahay nilang Rowin, oh my god. Police station, wa na ikoan. Atop. SB Opaw. Asesor Opaw. Tower sa Smart. Nagdamage sabay sa among HRM, oh. Ng goods.
Smile lang gyapon. Murag wa nagupig ba. Luo sa isang bahay. Ay, bago para 20 taon na isang bahay. Kaimpas na. Naguba. Agdana na gihagsakan oh. Haksak ko to nga. Oh my God. Ikaw smart. Unsa man ako sa katiil ni Jam, may nakuan. Okay po, nagbali-bali man si Jack. Ito na bali. Uy, Ginoo ko kana na mo na si Jam isang sanga. Mo na dyan tumoy. Aw tumoy dadto pareha dadto to ah. Uy. Sus Ginoo kong damyo sa audit, malditas audit. At saka na screen na mo bintana sa ubos. Sa mo ni nahitabo sa amo ang kanin nakuan ko ana na amo na nahinlo-hinloan gani na grabe luod dyan eh. Si Udit nga maldita si Udit. Ano sa ka mong baligja? Ginoo ko. Medyo ganing mga baso kay wa nakuan. Ano sa Oh, di man mudot. Wala ka utak eh. Mukhang bitasan na rin alaman. Ikot eh. One. Oh, naik ahoy. Laban, mga insurrectos. Tigbas bunal, abel mga Kamas ka punaw-punawan. Kunin mo. Kunin mo ulit na. Sakit mo ginagawa. Grabe oh, gikukuloso dito. Uy, nakay iyon. Anak ay, may kupakakay. Hanggang kamay. Na. Ha? Alo dyan sa among tinda. Ano ba? Paano na lang to? Saan kanina mo pagbangon dan eh. Mazugalag among stante kay. O in taon na koan. Paano tayo makabangon dito? So guys, wala na resulta sa among bahay. Masagali ka din taon dako kasog kadaot. Ang pangita, ang paano ni.
ila dari. Wala na to sod. So man palibot Ginoo ko gikuso-kuso. Disaster mga buwak pod ta. Papatawad. Uy, multicab. Wala mo na tos kusina. Uy, motor. Kaning motor na lintuwad na ni. Dani nabito ko ganina. Kana wala na nakuan. Ngayon taon na ipamahaw. Nagamong. Ay, di arag kuan maonig ad sa baboy. Ay di agsumpay ni Danhi. Di sa man eh. Ha? Uy, ito arag. Ginoo ko. Agamong atop. Di, Sa kusina to ara dito ko. di ara. Kuha pod pasayloan. Ano? Susog di pa ni likod. Agare gi alsa. Ah, mao to. Kato mo to? Dakare di sama na yun eh. Kana na. Kani ba? Di sa araw to na ha? Di ako agor. Kailangan nito. Agad to ni. Diyan na una. Unang manggudli ha. Abre hisa si. Hello dyan sa mga multicab. Pagbilang taong pero to di arsa. Uli anoy. Agba na to. Ah. Hello sa ilang bahis. Sus. 9 o'clock in the morning guys, while we're going to Ubay. Then andito tayo sa barangay Kabatang, Alicia, Bohol. Tapos ito ang nadatnan natin. Sa kabila ay may isang pasyente na kung saan napilay o nabali yung kanyang paa, na kung saan siya ay nadaganan sa dingding ng kanilang chapel, na kung saan andun sila lumikas. At sa kasawiang palad, yung kasama niya na lumikas din doon ay binawian din ng buhay dahil mas grabe yung naano sa kasama niya. So mas maswerte siya kasi yun lang ang naano sa kanya. Pero gabi pa sila rito, tapos wala pang rescue ang dumating. So ngayon mga 9 o'clock na, tapos hindi rin makapasok yung mga sasakyan or yung mag-rescue. So guys, almost 30 minutes na kami dito, tapos hindi pa kami nakatawid dyan kasi may mga taga-engineering na ng mga na tumba na kahoy na nakaharang sa daan. Then
karon pa ko nakabalik og video kay wa na joy kalag ang cellphone, wa na kuryente, wa na nag totally empty na jud ang cellphone. Unja wa na ko ka video from kabatang to ubay kay wa naman jud. And then arang luod jud dito, mas kanang kung luoy man ang Alicia guys, mas luoy jud ang sa ubay. Grabe, super ang ipakita ninyo ang video ganina kay nibalik man may ganina sa ubay kay nangita may gas o kanang gasolina kay ang grapig pila dito, super agko ang pila sa gasolina o gas. Nja nangita pud mig tubig kay isod ka og tubig, naglisod mig among imnon dare. Nja naka-video ko ganina sa cellphone sa akong kauban, share nga cellphone, di pa may nabilin nga battery, so naka-video ko to 4 oras isang cellphone atong i-upload atong wa pa na edit kani nga video is from 5 PM sa katong alas 5 sa hapon. So good sa katong paghumana og live, then naingon ko nga mag live ko up next. Wa na ko kakuan kay wa na ko ka video kay grabe nang kusuga from 6:30 sa gabi dito na nagsugod na jud, pinaka worst na jud hangtod mga alas 9 kapin sa gabi basta nang managhoy ang kuan kami diha rami sa kuan, diha rami sa among gi kuanan, among gi kuan nga pension house. Inja nagtuag ang kadlok kanto kay taklap makuan bitaw ang sin kanang mulupad ang sin madyo gani kalas Ginoo nga lig-on pod ang among gi tapunan. Mga alas 11 sa kuan, alas 11 sa gabi dito na murag ning lorang na jud ang kuan, so diha nakatog nako. Super worst kadto, karabing hadlo ka jud as in nja kalos Ginoo nga safety rami. Mga 11 o'clock nagyapoy hangin, nagyapoy kanang uwan pero inay na. Inja nakatog ra ko og 3 ka oras kay pagka alas 2 na mataman ko kay may saba sa gawas. Mao tong ning gawas ko inja dani mga kuan mo to nagsusi nako sa mga kuan, naglakaw-lakaw nako sa ning do ako sa to sa akong lola nga mitapon pospikas nga kuan. So kalois Ginoo pug hang mga lolog lola kay safety pug sa ilang ko. So nibalik og video guys, mga talilamdag na pero wala gito pag alas 2 ni soroy ko ni uli ko darin bahay nga ngit man kay kanang naay kan palagi nga nag-conserve po ko sa akong cellphone kay ag battery. Wa naman totally blackout na mga kuan pagod to nag-run out mga 11 sa palis o udto, and then hangtod karon lisod na jud kaadto mi dari kuan, lisod na mi kaadto way suga nga sige may pangita og tubig okay. Wa lisod ka mineral na tubig nga kuan, na tubig nga kanang di man mainom. So mo na among kaandare daghang kaloy-an agong mga silingan kay totally nga wa jud in town sila ganang ngan gani sila nang muuli ra sila sa ila og adlaw then aning kapalis aning kagabi mato sa eskwelahan kay adto mga tog kay wa may katugan
totally wa man in town, wa naman joy ang ano na yung mga wa na atop ilang bahay. Nga madyo gani me kay kaloy sa Ginoo na kuan pag ambay. Nga pero kuan lagi kuan pod ka pligo 15 ka pligo nga sin maoy nakuan natuklap kay ada tos kusina dari sa kuan dari sa sala mo may gikuan mo may singanda ng gituklap. So kana sila na padong na sila ngadto eskwelahan kay mo kuan nang labay to ganina tong ilahang mga bata ang kuan kay atos eskwelahan mga tog kay wa man sa taon sila katugan daray bata to sakay kay totally wa gadyo din ta kuan dai usa na mo kasilingan nalintuwad ag isahang bay madyo galis nang nasing kay kompleto pag isahang bay ang karidyo din taon dari among silingan dari og datong porsyon na didto muna nga nang manginhanglan jud sila in taon og ano why mga kuan why mga atop ilahang bay di po ko sure sa ilang pagkaon og okay ba mana nga honing gigama nga video para makita ninyo kay ang kaluoy ang mga silingan dari okay raman sa among part okay raman kay napangitaan na og kasulbaran ang among kuan among atop nakapalit ko gani nag sin na napatay gamay nga nakuan ang among mga silingan jud moy luoy nang kamora intawi bahala ug unsay inyong kuan unsay inyong ikaluoy sa mga kasilinganan nga wa na jud intawi gikapuy-an. Further video basta katong honggi makita ninyo sa video ganina nga usa to sa mga bahay nga wanay atop karon to aron sila sa eskwelahan ng higda kay kanang wa na lagi intawi atop nga bakog muuwa na pod gabi sa amo ni diari sa bahay gabi ni higda pero mo lagi na nakita pa ang kuan nakita pa ang langit pero sagdira kay daha pa man pod may kahiplian mo na nga nangita ganina nagkamot ko ganina nga makakita og panday og katong mag-adyo sa among atop kaloy Ginoo kinag among kuan so ngahong mga silingan may honggi kaloy andare so this is the latest ngahong ipakita ninyo mo ni gikan sa pagsugod ni Odette ang kabangis ni Odette maoy ning hatag og kadaot sa amuhang lugar mas blessed pagani mi in town diri sa Alicia kay although na ay kaswalty murag upat ka book in town namatay diri sa Alicia from nay duha sa kuan duha sa barangay Kabatang katong nadatugan sa kuan nadatugan sa kapilya og nay bata nga gamay 3 months dai kuno 3 months nga nakudman wa kagwanta kay ning tuklap og ilang kuan bahay niya wa kuan sa barangay Mahayag do na poy usa nga nadatugan sa ilang bahay sa lubi naigo jud in town ag kuan isang and then dari sa Lasinda na poy kuan ug ang usa sa barangay Sudlon so mo na mga kaswalty dari sa Alicia sa ubay daghan na so far sa akong nahibaw-an is 80 na ang ilang casualty and then daghan pa nga mga missing so luoy kadto sila halos tanang bay nga way nay mga atop parang luod sa gani di ako gika-istorya ganina nga kanang kuan dito sa ubay
nang langoy jud in town kuno sila sa tubig sa gikas kuan katubit ang mga kuan ilang gilangoy to padung dito sa mga way kuan usa kuno sila kagabi nga naghumol sa tubig pahawak. Imagine loy kadto. So bless pa ang Alicia nga di jud ka although daghang mga kadaot pero di jud kaadto sa kaysa sa ubay. So daghang salamat kaninyo guys sa tanang ni suporta ni Junjun's TV. Maka-upload nag-prepare ko dani nga video kay ug mapuhon mangita ko og signal kay ingo na may istorya nga nako no signal sa anda or di gali og kuan gali I'm sure nga ang nahibaw-an nga na signal is ang Valencia kaya ko istorya nga taga-fire ganin na nga to na-assign sa Valencia na-assign sa Trinidad amigo na ako nga na-assign sa Trinidad ang istorya ay sa information is Valencia is na-signal sa Valencia da ganin na di pa po dugay na po ko na di na po nasagap na ng istorya nga nako na signal sa anda so nag-prepare ko daning video para na i-upload ugma pohong adlaw para inyong makita ang among sitwasyon diri sa Alicia. So thank you so much and sa kanunay si Junjun's TV magpasalamat ninyo og manginaut ko nga unta kining among ang video makahatag og kanang makatabang ato sa among mga silingan nga nanginahanglan og ilahang kuan sa ilahang kapuy-an. So thank you so much and bye bye guys.